sige na gitag kabati ron nga ang buta giayo na say bungol, nakadungog, amang mga depikto ni sa atong kinabuhi. Ang Ginoo di ay di gid siya musugot na depiktoso ta, iya ginang ayuhon. Pero niining ato karong ebanghelyo gipakita dinhi nga dunay gamay nga proseso ang Ginoo sa pag-ayo nato aron mawagtang ang atong mga depikto sa atong lawas o sa atong pagkatao. Pangutan ako nun ang imong tupad ing naon sa may depikto nimo karon. Kay mura magdaghan-daghan nato na agi mga depikto, no? Nya ang Ginoo na iyatang ayuhon. Pero ang siguroon sa Ginoo nga iyatang ayuhon aron mas monindot ang atong pagpakigrelasyon sa atong isig katao o labing dako gid niyang tumong anong ayuhon ta niya aron mas matuma nato, mas mapuy-an nato ang iyang mga pulong. Ang saan nimo pagpuyo sa pulong o di ka kadungog, nya di sad ka kasulti, nya di sad ka kakita, maglisod jud tag puyo sa pulong mo na ayuhon niya kay ang tumong ana nga makapuyo tas pulong sa Ginoo. Sa unang pagbasa gibutang diri ni Santiago nga ang tao nga igo rang mamati sa pulong sa Ginoo pero di magtuman, iyang gilimbungan ang iyang kaugalingon. Kamoron, kusog ba mo mutuman sa sugo sa Ginoo sa pulong? O mamati ra gyud? No, daghan kayo nana. Nabi tayo mga palahubog guys tanan nga ning nagpa-picture na ako ba pag-agi na ko nila sige sila ginom niya ingo de padir idol jud ka namo please picture me diri be sige kog tan-aw sa imong YouTube padir ana palingaw kay ko padir nako ang kasagarang malingaw ni akong wali kana mga buangon. Ya ako lang sa tong gisulti ba kay usahay gud ta kita gusto mo lang tag enjoy. Pero ang pagpuyo ba mo na importante nga hasta ganing nagwali ambot nakapuyo sa gani. Di ba? Niya nganong di man ta kapuyo kay dili kayo klaro ang atong pananaw sa atong isig katao. Bisan pag magsigit tag simba, bisan pag nihikap na si Jesus nato, naa di ay gyapoy porsyon sa tong kinabuhi nga di klaro mo na ang buta dire iyang ang unang yung process iyang gigunitan ang kamot nya gidaniya palayo sa balangay pasabot ang katong community ba natuwa siya didto gipalayo siya kay kani manggod sang community usahay mao ni mohatag natong kultura nga maglisod tag kakita sa kamatuoran sama na karong kultura nga pwede na ginang magpuyo-puyo. Di ba? Kultura naman aron. Napaday mauwaw nga magpuyo-puyo, way mga kasal. Napaanay mauwaw? Wa na oy. Sa una ang mga babae ug lalaki magkuyog na gay na niya makapuyog balay nga sila ra duha way kasal kurting uwawa ana magminyo gidayo na. Pero karon, wow, tagutloy anak, tagilmay anak, tag 20 na katuig, wala. Nga naman, wa man say buyag. Kultura naman na. Karon napaday mauwaw nang mamabdos ang babae nya way bana, napaday mauwaw na nga magbusyad-busyad ang tiyan, maglakaw. Kultura na di na ta mauwaw di madi ko mamabdos. Di na ta manaway. Di ba? O di na sila magilty ba? Nganong namabdos man kung wa man koy bana? Di na kay ay da accepted na nabuta na tas kamatuoran ba nga dako mday kining saha di ay kanang magtipon-tipon magkunuhay magminyo ang lalaki og lalaki nya babae og babae wa naman mabuyag na di nam sada sila mauwaw isog naman gani hinuon kay sila amo ning katungod amo ning right oh yes humanly speaking pero ambot kaha ang Ginoo maubasa ka na iyang gitan-aw nga inyo ng katungod
inyo ng right sa titubag nato sa Salmo. Ang nakatagan, duol-duol mo sa Ginoo. Ako mangudigo lang sa ko eh. ang maghimo sa katarungan, magpuyo diha sa balaang bukid sa Ginoo. Justice, katarungan. Basig ang kaning atong gitawag og katarungan para nato matarong, pero batik na di ay moto gidaan ni Hesus ang buta palayo sa mga tao aron makafocus ang buta nga sila ragyoy mag-istorya sa Hesus. Kining pagsimba, kanang pagampo, kanang pagrosaryo, mura mo ana og gigunitan, mura ta na gigunitan ni Hesus palayo sa kalibutan. Pananglitan sa inyong balay, magrosaryo mo isip pamilya. Pag ng TV, pag ng cellphone, manimba sa dinhi, pag nga ang inyong cellphone, naam sa uban nga nakaon ang cellphone, inigtingog, kita naman hinoybiyaan. Mulakaw naman noon dito aron mo tubag, niya mo balik dayon, manguros og balik. Nga kung nang yawa, ini balik na sad. Niya, mo tubag na sad, mo tingog na sad, ala, dagan na sad nga tubag na sad. Ang uban, di mo dagan, pero magsiging reply. Ay sa diya pagsamok-samok kay nagmisa pa. Dugay makini na humili ani parian ni libakon pagpari. Wa kabiya ba? Og daghan kay ron mga anak dili makabiya sa ilang cellphone, sa ilang mga kaning Facebook, sa ilang chat, di kabiya. Aron lang makighiusa ni Kristo. Muna ka ng pag-rosaryos panimalay, niya i-off ginata ng mga gadgets, niya magtingob mo rosaryo, mura mo ang nagigunita ni Hesus palayo sa kalibutan. Aron makafocus og paminaw. Niya, gipangutana din ni Hesus ang buta. Niya, na nakay nakita. Siya kita kong mga tao, pero mura ra magkahoy galakaw-lakaw. Lingi ako nun na imong tupad. Unsa ma tao na sa tan-aw nimo? Klaro? Klaro nga tao? Usahay ra ba? Ingon ani sa ta nga ang tao equivalent sa kahoy. Tanawa, naa sa mga highway, dili putlon ang kahoy nga ni-encroach sa karsada. Wa gid ta maluoy sa mga taong motorista nga posibleng maparok anang kahoyan. Na mabangga niya, kusog kitang maingon, no obstruction on the highway, dili pa parkingan, pero naa diha nagparking ang kahoy dako en punuan nga naman ayaw putla kay ngilad na kay against na sa environment. Unya kun mabangga ang tao diha og mamatay, ha, unsa man sakto na galibog na ta, unsa man ni kahoy o tao? Basig mas importante ang kahoy kaysa tao. Maubitaw nang gipangputol na ang mga kahoy sa bukid, way ni badlong, illegal logging, way ni badlong, gihimong subdivision ang usa ka bukid, gipamutol ang tanang kahoy, way ni badlong, ngano man tungod kay makakwarta man. Kanisad karon, ang kwarta na sad mo'y mas importante kaysa tao. Putol hasta kahoy, basta anay kwarta. Pasaylo alam ko ninyo, mga authority, kay naglibog pagyud ko ani ngano ang mga highway sama ang mga national highway nato dinhi, at least dinhi sa Cebu, ambot kas ubang mga lugar sa Pilipinas, basta sa gawas sa nasod ang mga national highway, bisan gani ang mga secondary kana mga provincial o city road nila, labi na gyud og mga highly kana gyung kuanagid ba developed countries, wa jud ko kakita, ambot na ba mo nakitaan nga ni-encroach sa karsada ang mga kahoy na basig na nga mo'y gisunod nato. Napamaganing ilad kay diha na diha sunahan ay taytayan pag-abot sa tumoy taytayan ni-encroach ang balay, naghimo pag yung tindahan. Basig ang tanawan ng tag-iya ng balaya, ang mga tao mura ra gyud tindahan.
Bahala nag mga sango mo sa akong tindahan. Banggai lang niya na ninyo kay ikihata mo. Pero ni-encroach siya. Ang sama na, obstruction. Wa man lagi nakabadlo nga na. Naglibog pata. Ngilngig magunang tawhana gud. Mao magunay gamhanan dinhi. Mao di ay. Sumura din na siya si Herodes. O nang patay gyud ang tao. O na, unsa man ni siya? Katarungan pa ni, matarong pa ni, ipalayo tas Ginoo mo tong gihikap pag-usab sa Ginoo ang nakaron unsa may mahitabo gihikap ug usab ni Hesus ang tao pagsunod hikap ningon din unya kakita na ka ang word nga gigamit mitutok siya ni Hesus ug ningon din siya natin-aw ng akong pananaw mao na ang gitawag og conversion, change of heart. Kaya kani mga tong kasing-kasing, mausad ni magdiktar sa atong mata. Nay usahay, di ka ganahan mo tanaw sa imong silingan, kay galagot ka, gahambin kag kalagot. Di ba? Mabuta ka in relation sa imong silingan. Kaya gano, lingi o usaban ng imong tupad. Ganahan ka mo tanaw sa naong ana. Ganahan ka? Kanang nangutang nimo nga wa gyud mo bayad, tao pay tan-aw nimo nila. Unya ganahan pa ka mo tan-aw? O basig saylo-sayloan lang sa imong mata or kun imong tan-awon imo sa nang sigahan. Ikaw sad nga nangutang nga wa gyud bayad-bayad, ganahan ka mo tan-aw sa nagsigpaningil nimo? Kamong mga asawa karon nga niya dinhi, at least ni ama mo dinhi, ganahan mo tan-aw sa naong sa iyong bana. Ganahan pa mo? Niya katong na iring-iring niya mga 20 years ago nga nasakpan ginimong nagkabit-kabit sila. Ganahan pa ka mo tan-aw sa naong ato? Nawa na. Ganahan pa mo tan-aw sa naong pare? Ha? Kaning pariya, ganahan mo? Mamalit mo slat. Nawa na, di na mo ganahan. Todo sa slat na sad. Oy, magpili tayo. Na ka na mga taong di mo palit og slat. Di na malipay magtanaw, inigwali na ko. Mingon din sa, kaniron, slat na sad ni. Sagdi lang. Naman sa'yo mamalit. Karon gani pila na ni ato 2,434 na ka halin nato nga slot. Pakpak pa. Basta kayo ni 7,566 na lay kuwang. Gahapon natandog kay kustanan kaniha wa lang ko kaabot gyud, di malas gyud ko ato, hinaut ta mamalik to sila. Giingnan ko sa akong mga kauban din ni sekretary, Father, diri bayay mga buta nga mianhi giagak og mura sa to siya anang deform sa ang lawas mo'y nagagak nila kay namalit og slot mga buta na ginunitay ko kuno ana nangana diha kay mo palit og slot, nagpa-picture in town sa kanang akong picture diha nga igo-igo ra man sa taon nang naong nako diha na diha kuno nagpa-picture kay wa man kaabot nako mga buta nga kanang mumasahe ang tingin ito sila kanang ilang grupo-grupo ba ana nanganhi nakakita nakaabot sa tong parokya kay mo palit og slot kay nakakita sila bisag ang ilang pananaw ilang physical nga pananaw nawagtang pero nakakita sila nga mauni ang nindot buhaton mamalitag slot ang gamay na tong kinitaan ato ning tigom-tigomon ambot pila ka sila kadto kabuan or pila ka katuig silang gatigom ato aron lang makapalit og slot kamo di man gyud mo buta physically kadungdo mo sa atong opisina kadungdo man di mo palitsan mo slot dito magsigim lang gutag pasangil way kwarta anya kamo kuno'y kuhaag pananaw
No. O kani dili lang ni karon ha. Kadaghanan ni. Katulang dihay gahilog kog masakiton, hapit na mamatay ang iyang taong papa, akong gihilugan. Nya na naging luha sa iyang mga igsuon. Ang usan la kay igsuon nga buta nga naglingkod sa daplin, pagdayon akong lakaw, pader, gaanas kamot. Abi na ko bag ungo, kay kanang ungo ra bang tunol ra nas kamot yan. Pader, kuha dawatan ni pader nako. Unsa man na ing siya nga kuan lang sa ni kana kay duha mo to ka slots atong ipamaligya na 2,000 na asay 500 kadto ba kani ba kaning pagkuan ni retablo tag 500 man tingito ni atong barani ingon din siya nga di man ko ka afford atong usa pader katong tag 2,000 kana lang usa ka slot ako pagtan-aw nako gakupot in tawag 500 ang buta. Kana, buta gid ba? Lingkod daplin. Murag kumoto na tong kasing-kasing, oy. Ako gud nga akong stipend, ako na lang sa kong ipalit og slot. Ako gani nga igo ra dupa-dupa nya kolekta dayon, di mo palit. Nya kadto hinong buta, kadtong mga habal-habal driver, tricycle driver, labandira, nagbantay rag bikiri, mo palit. Di ba? Nya ako di mo palit, mo na ako kada na ko kadawat dinig stipend, ngita jud kog paagi nga makapalit yung kog slots. Kay nga naman mao man ang gitawag og pagpakighiusa sa simbahan. Mao man ning usas mga paagi nga magpalambo ta sa simbahan og sa pagtuo nato pinaagi sa mga kalihukan og mga facilities sa simbahan. Panalitan kani dinhi mahumanan atong trabaho di atong grounds, gisugda naman nagtrabaho, napalit naman na nato diha ang mga yuta o may gani kay naasay niingon nga okay ra pa diroy anam-anam milag bayad kutob tapos tuig ang uban kutob Hunyo. Unya magsige mong palit di kabayad ta nila, lipay sila, lipay pud ta. Nyag matukod atong kumbinto diri sa Luyo. Di okay na kayo, nindot na atong simbahan. Di ta malipay, anak. Di mo malipay? Purting lipaya, Tanaw gani mo na inyong mga bangko gilingkuran. Mahal biya kayo ng bangko, Pero napalitan nato. Di kayo mo kakitaan ni mga klasihas bangko sa ubang mga simbahan. Na mga pipila ka simbahan nga mapuparihaan pero maglisod ka kakita, Nga naman, high quality man mahalon ba pagkahimo yang ano mang naka-afford ani tungod sa nakighiusa nato kani atong murag duwa-duwa nga palit-palit og slot ni bunga sa nindot kaayo nga mga pasilidad unya kay nindot man makakita ta mas mulawom mas mutinaw dili hanap ang atong pagsinati sa presensya sa Ginoo. Mao na hinaut-on ta nga musunod ta ni Kristo, maminaw ta ni Kristo, magpahikap ta ni Kristo sa atong kasing-kasing aron mo tin-aw ang atong pagtan-aw sa atong isig katao, pagtan-aw sa simbahan, pagtan-aw ug pagtabang sa mga panginahanglan. Matud pa ni Santiago sa atong unang pagbasa ang sa tiyang giingon diri limot naman ko ato. Ingon siya diri nga apan ang tao ang tinuod nga pagtuo mao ang pagtabang pag-atiman sa mga ilo ug mga byuda sa ilang kalisod. Ang tinuod di ay nga pagtuo mao di ay ang pagtubag sa panginahanglan sa atong katilingban. Karon padayon naman tag sigig kumpanya. Unsa kay gikinahanglan sa Pilipinas makatubag kaha sa panginahanglan sa Pilipinas kining atong mga politicians karon? Naa kay makatubag nila sa ato yung tinuod nga panginahanglan o ilang tubagon ang ilang panginahanglan? Mo nay kuyaw, mabali ba? Ang ilang paginahanglan mo ilang tubagon, ang gikinahanglan nila nga mudaog ra gyud. Wa na sila magkinahanglan kwarta kay dato naman kayo. Wa magkinahanglan sila og kaning mga gitawag og profession kay mga professional naman kayo.
basig ang ilang gikinahanglan ron nga mudaog lang sila sa eleksyon, pero wa sila kakita nga ang Pilipinas, kitang katawhan, maoy tinuod nga nanginahanglan sa ilang pagtabang, sa ilang pagpaambit anang ilang mga millions and billions of wealth nga kanunay nilang punan hangtod na lang hinuon nga ang pipila kanila mangawkaw na lang ang mga nanginahanglan pagyud mo'y kawatan at tubangan pagyud nato takawatan. Kita pagyud mo'y badlongon kung magtinarong tag-agi sa daan o mag-traffic, magwangwang pagyud na sila, idasok kita sa daplin mo, counterflow pa na sila, kay di gyud maglangay-langay. Wa sila kakita nga kita pila na takauras nga nagpundo ang karsadang korting trafika, kay wa sa gid nila mapadak-e, wa nila masulbad, bisa na lang ang traffic. Muna atong ano kung maabot naman sa kuan, sige na manindog na ta.